Nanawagan ng 10th Infantry Division Philippine Army sa mga kabanay ni Chad Buok ug Elgin Balonga alias Daday aron maklaim na ang ilahang mga patayng lawas. Sa interview sa Araman Davao kang Captain Mark Anthony Tito, 10th ID spokesperson, gihaya na si Buok ug laing upat pa ka mga rebelde sa Lord Anthony Funeral Home sa Montevista, Davao de Oro. Sumala ni Tito, wala pa sa pamilya ni Buok ang nakigkoordinar sa militar. We extend our sincerest condolences sa families sa katong 5 ka fatalities, no, o dili gyud namo ni gusto mahitabo, no. Kapila namin nanawagan to surrender, however they still chose to continue their armed struggle that mao na nga naghantong ta diri, no. And right now, no, naa ang ilang mga haya sa Lord Anthony, no, sa funeral home sa Montevista, Davao de Oro. And we are calling their families, no, especially ang kay Chad, no, sa may Cebu, among gipanawagan, no, na makuha na iyang patayng lawas para makataga na to siya og desente og maayo nga lubong. Gikataktang ihatod sa AFP ngadto sa ilang mga pamilya ang patayng lawas nila Gilihuring Nguho II alias Tirso ug alias Robert. Kahinumduman nga napatay ang 5 ka mga rebelde atol sa engkwentro tali militar ni atong Pebrero 24, 2022 sa Barangay Andap, New Bataan, Davao de Oro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.